Sumunod sila, nawag na ko dahil kay mga anami. Hoy mga una! Mauta niya mong plato! Oh, di ba mga zombie na nagan? Manda ka dahil. Tingkao na girl, kaya nanlabas na dahil. So, hi everyone! Welcome back into our YouTube channel again, no? So, karon is di ami sa kanang medyo, butanganan sa sakayan. Yes, ilahang, kumbaga, parkinganan something sa sakayan nila kay mga yung asinday, kaya nakalimot, may dag asinday. So, mga silingan-silingan, day. Lapok, day. Ito na pa si Minto, day. So, muna na siya, day. Kaya lagi na yung mga kalimtalan kayo. So, mga yung asin, o ganang ice. Anak, kalindot ang grabuhi, day, no? Basta, pabaga lang dyan ka, day. So, mga yung isa na ibalay din ang pink. Pink kabalay. Actually, tita ko ni diri, pero, ano, mga Amerika nakalimot lang yung migdag asin. Ay, ginagawa ko. Asin na lang gani, nakalimtan pa. Sir! Hindi mo maganda eh. Shhh! Hoy, huwag mo kailan ako. Wow! Ano, Sir! Shhh! Sumali. Shhh! Hello! Teret. Mga may asin. Mga may asin. Og ice pot. Ice pot. So, mga today, darami sa balay! So, mga may asin og ice, girl. So, tikusangan nga ni si Madam Ems. Hala, di na ko kauli. Sumani siya. Di na ko kauli. It's very amazing. Say, mga yan, may ice. Pamaga na ko, pamaga na dyan. So, darang ice na. Hoy, kung saan naman na mga tabako? Video na, day. Video. Di ka magwang ba na siya, oy. Labanday. Birthday, so kaon na. Uy, anong gwapa tatanawin din. Of course. Gwapa ka to, Jumel. So, hi mga backs! Sayang din, atubang na dyan ang camera. So, muna siya nag-birthday. 3 years old. Di alata na, kasi 69 na kagnaw. So, muna siya nag-birthday. Happy birthday, Day! Muna siya nag 3 years old. Santiyan mo, siya utok, Day. Ano sige, nagbalik happy birthday, Carlo. Yan na! Sumuna to, Day, kaunan na. Kanta pa more. Hala, naman si Sheila. Nasaan na? Muli na ka? Mas maayo. Sumama na to, everyone. So, na-birthday na naman. So, kaon na sa tag pinabonggang-bongga. So, si Josephine, dyan na naasa ka ng tungo. Dahil na siya sa kanang lutuanan. Ay, gipang sud sa bulsa ang manok, Day. Char lang. So, dara. Anak kalindot. So, karon narami diri og libagong kay bawal pa maligog mga beach resort. So, bawal pa sudlan so naramig mga libagong. Pero it's very amazing. Lamig gihapon dahil linaw gihapon ni. Sa damin. Uwi na dito pa rin. Maasa na. Happy birthday, Ken Ken! Ay, dapat sa piston rin nila. Uy pa. So, kainan na! So, Ansero family, mo ni sila, with Regan, just Hello, yung taon na ito kayo. Tangin, ano? Baka gluto dyan. so, ang among kunsihal, luwi kay Kaimtang Day. Pak!
Okay ra, basta makahungit pa. Makaliyog pang pikas kamot, okay ra, bara naglisod. No problem solving. Bay tagay og luto gamay. Wah. Oh. Muna dyan si Boy Bawang. Pak, pak, pak. Pak, basta tingkaw, nakita na ako siya, oh. Ginawa, Jod. Kibuloy. Kibuloy. Pak. What? Dalian ninyo, kay Tupay Pikas. Ikaw na! Nakawin mo! Uy, ang sikat na vlogger, ngalan sa diet. So, maikog takaon yun! Mauwa pa man na siya, oy! Tot, dire tot. Among bahala dire. Sabi pa lang, wala po ganun pa ka na. Sige na! Ay, kay ko! Busog ka man po dahil. Nagkaon, manggod may kayo nadaan dito sa doa. Wala ba kayo tabungan? Ato yun, kaon na! Betul lagi ko gabiya ah. Gamay naman tayo kaon! Sa bagay, dako mo kagiho ka dato on that time. O, doon mag-speakas, hindi man nato dali. Ato na danas mama kay sunod meron. Ay, sa kayo. Kanaday. Joke gani. Da, kaya mi dai. What dream mo tago?